Mo adto anang ba? Aray. Anang ba? Dok, dok. Si David dato, may kanding. Balik ato pika. Bayot. Ew, bayot. Unsa may dapat ini mga bayot ko, ha? Ha? No sa man ka. Unsa may dapat imong mabayot ka? Ako ba dahil siya man? Ikaw? Oh, ako man di ay. Ikaw? Ano mo mabayot ko, ha? Sige na, butang na. Pero nga pagkuan ha, kanang mutapot. Sige. Go eh. Sige. Sige. Usa ka balot. Sige. Pa, sir. Abala, sir. Putol, putol. Sa niya isa, sir. Dili kasi ako. Ako. Kailan ko, boss? Kailan ko, boss? He, he. Oh, undangi ko niyo. Hawa na mo laman, no? Hawa na mo rin. Inyo na laman na, panghawa na mo. Di ako. Ah, sir. Boss. Balik, kinsa pa'y gagubot anay makeup? Gubot, wa po lamang giuli. Dok, Ah. bali, ikaw gakuha na ng makeup? Uy, pasaga naman nagpunangin. Labi ko ginabuta na. Kinsa pa di ana? Hinay. Pen, Pipen. Hoy, ikaw nang hilabot anong makeup, wag giuli, gubot kayo? Baya umi ko gilabutan ng makeup. Ang kabulog ka sa dapit. Kinsa man di ay? Masig si Moy mo. Moy, Ay, ikaw nang hilabot anong makeup? isang makeup mo, ko kabalo. Hoy, sa bang gani? Ikaw nang hilab... Ah, ikaw nang hilabot sa? Wala ko nang hilabot ng makeup. Pagtarong gina. Wala kayo. Kinsa man nagakuha na to? Hinay. Oh, dara. Wala akong libre niyo atong birthday nako. Ang ano? Kana, salamat kayo, Moy. Wala gini. Okay ra na. Importante na mainom. Sige, bre. Kay, uhaw kayo. Sige na. Mo na. Kayo na kayo, uhaw. Ah. Tay, sa ano man? Nga naman eh. Banganga, banganga. Sunod, sige sunod. Pen, pen. Tay, sa ano man? Kinutsara naman ha. Ay na sig reklamo kay mang gasolina. Daya pod. Yung. Okay. Mo na pod. Baby, kabri ko. Oh. Ay na lang, baka dugay kayo gani ar kung gapabot mo gabrihan. Mura kontra gusto na imong pag-abre. Bahala ka diya, uli na ko, bala ka kang madugta ka diya. Pre, Oh. naog sa gani. Maman to pre. Nanguha ka glube? Oh. Pwede ko papel og isa ka butong? Matay ka pre. Taas na kay kog kinat-katad. Imo pa jud kong gipanaog. Pwede ra man ta ka mosyagit. Unyag dili ka kadungog ba? Teng. Teng. Oy, Pen. Kung ikaw papilion, asa ka? A. Halo ka nimo ang atong silingan nga gwapa nga si Marian pero tagaan ka og 1 million or B. Halo ka nimo imong uyab nya tagaan kag 20 pesos. Tubaga. Tubaga na yan. E. Ayaw ba? Squad. Oy, matay gikawatan among balay gabi eh. Pag sure ba? Lagi nawalaan mig mga kwarta galahas. Ay na, kinsa may nakawat? Wala lagi may kaila pero nakita sa CCTV ang iyaang sanina orange dan iyang pants orange. Then tapos ang buhok yellow. Murag lison dakpon ron pen. Kay maman. Orange ang sinina, orange ang pants. Oh. Yellow ang buhok. Oh. Og dili ron si Naruto, si San Goku. Di mo kalak dakop lagi aron. Moy, Ay, gasakit pa gaya kong tiyan. Nakitambal sa inyo, ha? Mama, unsa man imong gikaan, mama gasakit man imong tiyan? Gikan ko ganyan gakaon og kamuting kahoy. Agoy, mao na diha, og mukaon kay kag kamote, kamote rayo ka pila ng kahoy. Dok, happy birthday, Dok. Ay, salamat kayo, Moy. Na ako'y regalo nimo. Yaway maayo biro. Ano sa ngalan mo po na, Moy? Tagnasa. Yaw, ilisura po. Tagay ko nagkuklo, no? Kung sa ngalan mong galing na. Kuan kanang gamit ni sa imong liog. Gamit sa kong liog. Quintas? Dili. Lugod. Ay, Pen, talapin. Dok, asa man? Ay, namang ka, mamisa ta sa lusong. Baya layo kito, Dok. Ay, si kabalaka, Pen, kay kasakinan ko. Tara! Tara! Magtigas ka na. Dali, ang tubig ka sagi. Unsa man ni Dok? Ay, naman ka niya, to sakyan. Ato bigas sa ito. Di sa kunok, busog pa man ko. Ay naman yung bata. Ah. Bong! Oh! Ana? Oh, Asa man ka? Atag baka ha. Teka, ayon mo ko, Bong. Ah. Asa dapat yung baka, Bong? Ano? Matay. Ako na rin to sa balit. Tayo sa Bong, ha? Pagilom ba? Pagilom ba? Pagilom ba? Pagilom ba? Lah, ilam ko anak. Oo. Ano yun? Brad, Brad. Ah. Kabantay mo aning lalaking gagreen na sinina. Wala ka ba, Brad? Wala ka ba, kabante, Brad? Ay mo kumpiyansa ha to, kay snatcher ba to? Snatch akong cellphone ato. Mo ba? Sige, Brad. Lala, sige. Salamat, Brad. Lamat niya. Ano sa ito? Ano yung cellphone? Cellphone ninyo, cellphone! Brad! Pagilom, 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 pagilom mo. Ha? Pen, pen, pen! Ikaw lang to kay kurang mata. Pen, mura magnay mananap, mura magnay buling. Di ba, ko ba? Ah, wala na na. Napa mangyapon galihok man, kuha ko abi ko ba? Dali ba? Dis ang Wa. kagikan ng Tayo sa pausa pa na! tuler. Pagkadako! Abi Birds. Ah! Tala, ubanta natin bunugo na to. Ala! Ala! Kinsa man na? Dali. Ala, ganyan! Nasunod na po, Dok. Ana, sige. Matay, sa sunod ka na kung gagbe itong kontrahon, may dagko ang kayo ato. Ana, sige. Kung sa man, sugdan nato na yung binunugay. Sige, sugdan na to. Ay, ang sunod mo! Agay! Ah! Agay! Kuyo, kuyo ka! Nung sama ka, Moy? Asa man mo gikan? Naman ka ko, amig para isukol. Bato! Bato! Nasaan sila? Ay, lakaw na! Hello pre, asa ka? Na ako dapit sa balay pre. Na ako akong problema. Unsa din ang problema? Matay, nagproblema lagi ko anay kung kwarta nga daghan kayo pre kay nakoy 100 million hare para karong adlaw na pero naglibog lagi ko kusaon ako ni paghurot. Na, pasensya gid kay pre, di gid ko kautang ana kay ako po gali galibog po kay kung unsaon ni paghurot niya akong pagkadakan kay pagkakwarta, plano kay kung sunugon dagay na. Maupod lagi pre. Maato na laman ko ni hospital pre, magpa-admit bisag wa ko'y sakit. Ah, sige pre, mag-abot ta dito kay managpa kong kwarta dito. Oh, gupo! Ay ba, ngaon! Ali! Ay, sige. Sige. Ay, kisa man ka. Itawag mo ko ninyo. Gwapo, mga on. Bahiya di bi ikaw karibe ang mong barkada. Ano gupo? Tagbo yan man eh. Ay, Ngaon naman ta. di na ko. Naulaw na ko. Yun ang po. Ting, Uy, pen. matay maningil labi dagay ko tong utang nimo kay wala ko'y kapuhunan gyud sa akong tindahan. Oh, utol Ay babe, I got you. Samtang uyab ta babe, ako'y bayad sa utang nimo. Mapinansyala ako rin bahala nimo ana. Labi, salamat kay babe. Ay sa no, cellphone number nimo ne? Dili, muna'y total utang niya. Imo ang utang ni babe. Oh, kana. Kani kay imo mang utang, dapat bayaran nimo. Ikaw may mubayad ani. Ingon kag ikaw mo bayad. Aw ako, makaya man akong bayaran eh, pero ikaw may nangutang, dapat ikaw mo bayad kay tuluan ka na kog responsibilidad. Baby, Kaya naman boss muna ninyo. Bale, pa ng pataga, para mang glabay inyong mga sagbot. Nag-practice mong nilimpyo, di kayo magadinamak mo. Hari ba inyong basura, oh? Tinong na, nagdinaman mo, wala ginutudluyin yung mga ginikanan mo. Murag wala mo yung mga eskwela, pasaga na mong labay-labay yung mga sagbot ug kalat. Nanghugaw kayo na itong mga palibot kay, pasaga-saga na mong labay yung mga basura. Di mo kapulong mga butang ka sa dapat ilabay. Kadabar, kadabar, kadabar. Wala ko kagwanta. Wala ko kagwanta. Mula ka na gid ako. Mula ka na ako. Saan po jay siya anang bar? Sige, pangita na ako. Amo po Mga naman po magsige kag mga naman po magsige kag pondo anang bar bar. nga naa man kag na makaasawa. Alam nga kay namaligya man kog balot. Sige. Sige. Oh.